Yes, hello guys, maayong buntag, kumusta? So, welcome sa ako ang vlog ang buntaga. Ah, karong buntaga guys, na lang ko'y i-share ninyo gamay nga storytelling or istorya. Gabahin ni sa batag. Gahapon guys nga akong nakita sa ko ang timeline bagpo pa jud siya gianak unya gilabog sa kasagbutan, naglisod og ginhawa, napagid siya pusod, wala pagid siya na naputol ang pusod, nagtangag pa ang pusod. Nagtulo akong luha kay simple kinabuhi na kay sibilin sa kasagbutan, no. Makaingon ta guys nga way puangod ang nag-anak, walay puangod pud ang nagtuslok, kay ang nagbilin sila og kinabuhi sa kasagbutan. May gani ning mga tawhana kaning nagluwal og nagtuslok, nakaako sila og biya sa usa ka kinabuhi sa kasagbutan. Dili gisama nila sa hayop nga ilarang gi-abandon, no. So luoy kayong bata, itabangan og lamok, itabangan og amigas, niya nalisod og ginhawa, nakit-an pugid sa taga-residente, no, ang mga nakit-an gid sa mga tawo. So kung dili man mo kaya magbuhi anang bata, kung mabot sa punto nga inyo na gipanghimugso, pangitag paagi solusyon nga unta dili maamong ang walang kamuwang-muwang nga bata. Nagsalo mo sa kalami, nagbuhat mo sa kalami, nagbuhat mo sa inyuhang temptasyon, unya karon inyo nang pasagdahan, inyo nang biyaan, magabaan ra unta kaday dong. Kung wala ka madawat sa ginikanan sa laki, wala ka madawat sa ginikanan sa bahay, dapat nangita mo guy nga para masulbad unta dili kay ang bata inyong biyaan sa kasagbutan.